Maayong gabi mga igsuon, piyesta karon sa balaan nga pamilya ni San Jose, Santa Maria, ug ang batang Jesus atong Ginoo. Holy Family. Naghisgot man ta karon og pamilya, kinsa dayon ang musulod sa imong hunahuna nga kusog kaayo moingon ani, maayo pa akong barkada kay musabot nako. Mga anak nga batan-on, ilabi na naa sa high school o college. But wait, before ta moingon nga sala sa ginikanan, ato sa pong paminawon ang duha ka posibilidad. Kung sala ba gyud sa ginikanan or sala di ay sa anak. Okay? Sige. Number 1. Mamahimo ning tinuod ang giingon sa bata nga sala gyud sa iyang ginikanan kun letter A, ang bata nga gusto untang mupadayag sa iyahang pagbati imbis paminawon sa ginikanan gikasab-an. Kusog ra ba ni nato, di ba? Letter B, mamahimo ning tinuod kun ang maong ginikanan wala nay panahon ug presensya alang sa anak kay nabisi na sa pagpangitag kwarta. Letter C, mamahimo pud ning tinuod kun ang bata diha sulod sa balay makita niya iyang mamagpapa nga wala nay respeto ug gugma sa usag-usa, kay puros na hawod, wala nay magpaubos, puros na garboso. And letter D, mamahimo ning tinuod ang giingon sa bata kun siya panahon nga makasala, imbis sabton, imbis pasayloon, imbis paminawon, gidisiplina sa bayolente nga pamaagi, gikulata. Now, sa pikas bahin, mamahimo pud ning bakak ang gisulti sa bata kung tinuod gyud nga iya gyeng gibaylo ang iyahang mama ug papa sa iyang barkada. Na makakrasya kung kana ang rason. Kung tinuod gyud niyang gibaylo ang iyahang ginikanan sa iyahang barkada. And letter B, mamahimo ning bakak kun ang maong bata puros ra kaugalingon ang gihuna-huna. Dili na maminaw tambagan kun badlungon, masuko, musukol, musinggit dayon sa ginikanan, dayon kung dili mahatag ang gusto, mangluod, mulayas, muadto sa barkada, ug muingon dayon, kani dayoy irason. Maayo pa akong barkada, kay musabot nako. Pili lang ta mga igsoon. Now, kini atong pamalandong para ni sa mga batanon, mga anak diha. Palihog. Ayaw ibaylo ang imong pamilya, ang relasyon, ang presensya sa pamilya sa ubang tao or sa material nga butang. Kanang atong mga ginikanan, kusog na muyaw-yaw. Pero human sa yaw-yaw ana, lutuan tag pagkaon ana, lutuan tag sudan. Panahon nga magkinaunsa, mga problema, ilabi na kung magdaot ta. Kanang atong mama o papa nga atong gisinggit-singgitan, gisuklan, giaway, gipasakitan, maura ng mga tawhana ang mubilar nato, ug muatiman nato, ug muilo nato, panahon nga magdauta. Lahi ragyod ang pamilya mga igsuon. Maunay mo dawat nato, maunay mo sabot nato. Unang palihog, kung naay magkabikil, diha sulod sa balay, i-prioritize ang pasaylo, magpinasaylo ay relasyon more than anyone else or anything else. More than money, more than work, more than barkada. Okay? Bahalag pubrita, basta intakta. Bahalag saging, basta labing. God bless. Merry Christmas.